RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Inisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nin tulumanon, kini ang akong suliran. Labi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Buboy, 37 anyos. Itago na lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong kaipon nga gipalayo nako ang akong anak. Aron inyong hisabtan, ingon na ini ang mga panghitabo. Ano bang problema ni mo, Aileen? Ikaw lagi? Ikaw mo akong problema? Unsa? Ano naman? Kay dili ka magkahatag sa tanan namong panginahanglan. Ilabi na karon nga mabdos pagyud ko. Pero naningkamot mong kuday. Sumagod. Makakaon man mo katulusaw sa kadlaw? Ah, may ka. Kay makontinto naman ka anak. Ako di man. Hapit na gyud mo abot ang higayon nga layasan na gyud ka buboy. Aileen. Siya naman ang orasa eh. Ano sa'yo pa man? Sa'yo may bangon si Aileen o ang among anak? Pasig, tuwa sila sa sala. Pinuo ko. Wa din ni si Aileen o ang among anak. Basta ko ba nilang mga butang? Wala. Tawagan ako si Aileen. Nang layas kami, ipalayo na nako ni mong bata. Aileen, pidik buhata. Ayaw ipalayo na akong anak. Kuhaon na akong anak. Dinhira na ako si Inday. Dili pwede nga anak ni mo si Inday. Kay 10 anyos na siya. Dako ng bata. Unya, wa pagikit trabaho. Wa kay kabuhi sa bata. Maong anhin ako ang bata. Kuhaon ako si Inday. Magkuha ko kabugado.
Dili man in taon ta makakuha og abogado. Pobre ba ya in taon ta? Gusto na ko makuha ang akong anak, ma. Magpangutan na lang sa gyud ta ha. Kung unsay angay paagi nga dili ta makagasto og dako dong buboy. Go. Kita ka sa post na Aileen? O man. Ngano di eh? Nanganak naman siya. Unsa? Wa man ako niya sultihin nga nanganak na siya. Ano sultihan man ta ka? Nga uwa naman kay labot. Unsa yung ilabot? Ako mayamahan sa imong gimabdos. Di na kay amahan, oy. Kaya pilyado sa akong kaipon karon ng akong ipada sa akong anak. Unsa? Mura ko gikuhaan og katungod ni Aileen sa duha nako ka mga anak. Pero ang nakalisod kay wa ko'y mahimo kay wa ko'y igo nga kwarta para magkuha og abogado. Mao nga nagpaubos na lang gid ko. Ug unya, Aileen sige na. Dawat naman ako nga dili na ta magbalik pero ayaw itaw gidaw na akong anak. Maluoy ka. Dili ko. Kay dili ko gusto mahibaw ang akong anak na ikaw ang iyang amahan. Kung dili ka gid mosugot, ikiha ta mong duha sa imong laki. Kung makakiha ka. Unsaon nimo pagkiha nga tuwa naman sa laing nasod? Unsa? Unsa ito na sa laing nasod? Nilarga si Aileen gaw eh. Kwartahan dito yung laki. Ug may bahay sila sa US. Unsa? Sakto ni mo source sa chismis. Diyan namin sa US nagpuyo. Aron dili na ka makagukod namo sa akong mga anak. O dili na ka makakiha namo sa akong pares karon. Aileen. Wa ko'y mahimo bisag unsaon ako sa paggukod kay wagi ko'y kwarta para makakuha og abogado. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. 10 anyos na ang among anak. Ug sa akong nahibaw-an, 7 years paubos nga ang kustode adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya. Asa gid ay angay ang bata. Mahimo na ba siya nga mupili kung asa siya? Ikaduhang pangutana. Gipada ni Aileen ang apelyido sa iyang kaipon sa ikaduhang namong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba nako nga mapausab ang iyang apelyido? Mga pila masad ang mabayad ana? Ikatulong pangutana. Kasado mi sa akong asawa. O plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Magakiha ba ko nila bisan og tuan na sila sa laing nasod? Ikaupat og katapusan. Unsay pwede nako nga ikasubatok nila? Dako ba ko og magaston ining akong sitwasyon karon? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Buboy. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan, og ako karong adlawa, akong tingog inyong mapaminaw, it's me. Og, kay tungod ako usa ka abogada, of course, ang ato ang mga pagahiskutan, ang akong mga tubagon, akong mahatagan og tambag, ang mga pangutana kabahin sa punto legal.
Pero kung mga medical na nga mga pangutanag, mga problema, Dr. Obra will always be here also. Punto legal, medical man, or mga problema nato sa mga ginadiling droga, mga psychological, emotional nga mga pangutana, mga problema nato kabahin sa ato ang kabanay, kapikas, karelasyon, ang mga gipang ghost din ha, ug unsa pa ay namo pagdugay. Ipada ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang atong mga suking tigpaminaw? Hinaot unta gyud nga nakapahuway tagtarong, naka-resta, naka-rejuvenate ta, nakapaminsar ta over the break. Ayaw na gud mo kaguol ay kaluya. Padayon lang ta, kapoy kay trabaho karong semanahon na, no? Init pagid kayong panahon. Ay lagduyog sa init sa inyong ulo, guys, no? Padayon lang yun ta. And I'd like to greet silang Anesita Lapad Akoy-Koy, si Virginia Mapa Abellanosa, si JC Rowe, o kinsa pa maning mga magpadana tog mga suwat. Salamat kayo ninyo, no? Rien Aiza Asis Bangkale, if na may mga pangutana, palihog lang, adto ipadala please sa kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede na ninyo ipada dito or sa kato, no? suliran_612@yahoo.com. Hello also and greetings to Arnold Cambio, kang Gia Huel. I know no na amoy mga pangutana, but please adto lang na i-address ninyo dito. And magpasalamat ko sa mga nag-like ug nag-follow nato sa ato ang Facebook account nga Elaine Tantenko Bathan. Please also drop by and like The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Also like and follow DYHP RMN Cebu sa ato ang Facebook account because dinha na nato mapaminaw ang ato ang drama. Kung wa man gani mo nakaapas sa live nato nga airing sa radyo sa kahanginan, pwede sad sa ato ang YouTube nga channel, no? Now, ingon Father Aloy, find your authentic self and make sure you get the opportunity to live it. Simple kayo ni, magpakatotoo tayo, guys, no? Let us not live in a make-believe world sa social media. Ganahan na to i-project nga, hoy, hayahay ko kinabuhi, hoy, malipayon ko, hoy, nindot, unya di ay to, gadildil gasin, kay way ikaon, unya di ay to, kulatados banag asawa. Do not live in a world of fantasy, nga numan, kay way mutuo nimo, wa puy tao nga genuine nga mutabang nimo. Di na to ikauwaw ug unsa ta ug asa tagikan, unsa ray atong kapasidad karong mga panahona. Ang importante wa ta mag-urong, gapadayon tas atong kinabuhi, nagpadayon tag paningkamot sa limpyo ug tarong nga pamaagi. Okay guys ha, stay true to yourself. Okay? Letter sender nato karong adlaw si Buboy, di na ko isulti ang iyahang pangan nga tinuod ug asa siya gikan, but gipadani niya sa kini ang Akong Suliran official writers page. 37 years old. Iyahang mga pangutana kabahin ni sa iyang kaipon nga di na ipakita sa iyaha ang iyahang mga anak. So una niyang pangutana, 10 years old na ang ilahang anak ug iyang nahibaw-an 7 years manggod kuno paubos ang custody adto sa inahan. Karon nga 10 anyos naman siya, asa manggod siya angay ang bata. Mahimo ba siyang mupili kuno niya or mupili kung asa siya? Now, sa atong drama o sa imong gipadang nga suwat, akong nasabtan ang word kaipon, meaning to say, wa mo na minyo. Lahi manggod ang pagtratar nato sa managtiayon nga minyo ug sa kanang gapuyo lang nga way benepisyo sa kasal, no? Kay ang bata kung
gipanganak sud sa kaminyoon legitimate. Ug ang kustudiya niya lahi no ang treatment sa balaod. Kontra sa usa ka bata nga gipanganak gawas sa kaminyoon, ang estado mangud ana niya illegitimate, lain pod ang pagtratar sa balaod when it comes to custody ug parental authority. Now, arita dire sa imong sitwasyon. Wa man mo na minyo ang imong anak nga 10 anyos na karon illegitimate child, no? Ang bata adto gyud na ngadto sa mama. Ang custody sa bata sa usa ka child nga illegitimate adto gyud na sa mama. Wa gyud nag-ingon ang balaod. Di man gud pareha sa legitimate guys nga makapili ang bata, no? Kung moabot nag 7 anyos pataas, no? So, ang balaod nato sa illegitimate default mama gyud. Ang papa mahimo rang na ay visitorial rights or of course, no, kung magkauyon lang gyud, no, ang managtiayon ang mamag papa nga pwede karon adtos papa, most of the time adtos mama, or unsa ilahang amicable nga arrangement. Of course di man ta mude ana, wa man pud mude ang balaod, wa man pud nag-ingon nga di pwede. In fact, that is also encouraged, no? Kay mao man ay makaayo pud sa bata, but the law is very clear, no, na maski pag mupili siya unless, no, adto gyud sa mama. Unless mo na akong giingon musugot ang mama or atong mapakita nga dili gyud ikaayo, no, sa development sa pagpadako sa bata nga magpabilin siya ngadto sa poder sa iyahang mama. Kay kung bisan illegitimate pa na ang bata, kung di makaayo niya ug ma-prove po na nato, makuhaan sa gyud og parental authority ang mama, pwede gyud nang mapunta ngadto sa papa. But we'll have to prove it, no? Kaya that is a matter of exception compared sa general rule nga adto sa mama. Ikaduhang pangutana. Gipadala ni Eileen ang apelido sa iyahang kaipon sa ikaduha na mong anak. Kung makuha nako ang bata, mahimo ba na kung ipausab ang iyang apelido? Mga pila man sad ang bayad ana, agoroy. Kadakong sayop aning Eileen, kaning iyahang gibuhat, nga gipada niya ang apelido sa iyahang kaipon, ngadto sa ilahang inyong ikaduhang bata. I don't know, gipada niya or girehistro gyud niya nga pagsuwat sa birth certificate ang ngan gyud sa iyahang kaipon ang gibutang as papa, kay dako gyud nang kasaypanan, kay perjury gyud na. Daan na biya ko nasikig pasidaan ninyo guys ha, nga dili gyud ta pwedeng magpataka og suwat og mga detalye sa birth certificate nga sayop or dili tinuod. Kanang birth certificate sinumpaang salaysay na, inig-submit nimo ana, but pasabot inig notaryo ana, nanumpa mo nga ang kana tanang detalye tinuod, including kung kinsa ang papa. No? So ang akong pangutana, ang akong i-assume ani sa imong pangutana nga ginamakak gyud siya sa birth certificate sa inyong ikaduhang anak. Ang iyang gibutang nga papa dili ikaw kung di siya iyang kaipon. Maunang ang gada sa apelid, ang gida nga apelido kay ang kana sa iyahang kaipon, no? Kay di man na makada og apelido kung wa gi-acknowledge or gipermahan ang acknowledgement of paternity sa likod sa birth certificate, no? Kay kung way ngans papa or maskig na ay ngan pero wa mo pirmas luyo, dili man na makada ang apelido sa lalaki, no? Maskig imo, maskig sa iyang kaipon, kung way na mirma ninyo dito sluyo, no? So, ang akong giaso nga mao ni, so kana dako gyud ang bakak on the part ni Eileen og sa iyahang kaipon. Pwede na nato ipausab pero kung nasubmit na mo file gyud tas korte kay maapektuhan man in town ang estado sa bata, no? Ug ang identity sa bata. Korte gyud ni, murag I think dini pwede administrative lang. Unya dangerous pa kaayo ni kay basin ma-file ni perjuries Eileen ug ang iyahang kaipon kay di man mao sayop man, ha? Muna guys, I will always remind you di jud ko mapulan balag pila na ni katuig ang ato ang programa kay gani na among gyud gihapon tay madawat in town. Uy nga mga suwat ug mga pangutana kabahin sa mga sayop ug dili tinuod ug bakak or inaccurate nga pagsuwat sa birth certificate. So di gyud ta undang ani ha. Bawal di jud ko mapulan og remind ninyo nga ayaw mo pataka og suwat
og mga detalye sa birth certificate nga dili tinuod. Ikatulong pangutana, kasado mi sa akong asawa ug plano nako nga ikiha silang duha sa iyang kaipon karon. Makakiha ba ko nila bisan og tuwa na sila sa laing nasod? Yes, if because you'll have to prove and allege nga dili siya ang tinuod nga papa sa ikaduha ninyong bata. We will have to prove nga ikaw gyud ang papa unya na makak siya sa birth certificate, no? So, kana pwede nato silang ikiha dihang dapita, no? Kay of course luoy pud ang bata kung mao na ang nahitabo niya nga nasayop ang iyang identity. Pada ta makakiha not for perjury but simulation of birth. Specific kaayo ang revised penal code sa crime, no, nga atong pwedeng ipasaka ngadto sa usa ka tawo nga mamakak sa birth certificate. Mo na simulation of birth. Hala mo, ikaupat ug katapusang pangutana, unsay pwede nako nga ikaso? Batok nila. Dako bako og magasto aning akong sitwasyon karon. Now, kasong kriminal man na, of course, you will need the police and the prosecutor's office para mutabang kay sila may mo file ana og kaso, no? You just file the complaint. Maybe you might need the assistance of a lawyer para lang mutabang og draft sa affidavit complaint nimo para makihaan sila and mag-guided ka kung unsang mga dokumento o papilis ang need natong i-attach to prove nga ikaw gyud ang papa ug namakak sila didto sa birth certificate, ha? Okay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhiga pun sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.